Baguhay nga gilunsad nga programa sa Department of Agriculture ilalom sa National Livestock Program ang INSPIRE, kun Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion Program. Ug usa sa mahimong benepisyaryo niini ang dakbayan sa Bayawan, diin ihatag og pondo nga balor 6 milyones ang Department of Agriculture. Gani, malipayon kining gidawat ni City Veterinarian Dr. Saturnino Dayanan, inubanan ni City Treasurer Riza Villarin sa Cebu City. Kini ang first tranche sa pondong madawat sa LGU Bayawan sa kinatibuk ang budget ni ini nga 10 milyones. Pagagamiton ang mahong pondo sa pagtukod og pabalay o housing unit og mga pasilidad diin ipamutang ang mga breeder stocks. Isip counterpart usab sa LGU Bayawan, nigahin si Mayor John T. Raymond Jr. og usa ka milyones aron magamit sa ubang mga gasto sa gikinahanglang biosecurity facilities. Human matukod ang maong pasilidad o pabalay, hatagan nag-usab og dugang 4 milyones ang LGU Bayawan, alang sa pagpalit og mga breeder stocks nga mao ihatag sa mga mag-uuma aron kini mapadaghan. Human sa African swine fever outbreak, katuyuan sa INSPIRE program nga makaestablisar og standard og modernong pasilidad sa pagpadaghan sa lokal nga produksyon sa baboy ug masiguro ang kalidad ug kalimpyo sa mga produkto aron matabangan nga mas mapalambo pa ang income sa mga mag-uuma. Gikan sa Media Bureau, kini si John Christine Ruelo, Ibayaw Bayawan, Kita.